Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa itong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluyan nunta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan, pasayloon sa atong mga sala ug dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, imong gigahin ang imong gingharian alang sa mga mapaubsanon ug sa mga kabataan. Himuang nga magmasaligon kaming musubay sa dalan ni Santa Teresita aron tungod siyang pangama. Ikapadayag kanamo ang imong tunhayng himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang sinugdanan sa basahon ni Propeta Hageo. Sa ikaduhang tuig sa paghari ni Dario sa Persya, sa unang adlaw, sa ikaunom nga bulan, nakigsulti ang Ginoo pinaagi kang Propeta Hageo ngadto sa gobernador sa Juda nga si Zorobabel, ang anak ni Salatiel, ug ngadto sa pangulong pari nga si Josue, anak ni Josedek. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan ngadto kang Hageo. Nag-ingon kining mga tawhana nga wala pa moabot ang panahon sa pagtukod pag-usab sa templo sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon pinaagi kang Propeta Hageo. Angay ba nga kamo magpuyo sa anindot nga mga balay, samtang guba gihapon ang akong templo? Hunahunaa ang inyong kahimtang. Daghan kamo gipugas, apan jutay ray inyong naani. Nakakaon kamo, apan wala gayud kamo mabusog. Miinom kamo bino, apan wala gayud kamo matagbaw. May bisti kamo, apan gitugnaw gihapon. Ug kadtong may suhol nga madawat, samarag nagsulod niini sa alkansiya nga buslot. Wala ba kamo nakakita nganong nahitabo kini? Tungas kamo sa kabungturan, ug pagkuha kamog kahoy nga itukod sa akong templo, aron ako malipay ug ipakita ko kaninyo ang akong himaya.
ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo usa ka bag-ong awit sa pagdaig diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadya ang mga anak sa Siyon diha sa ilang hari. Nalipay sa iyang lungsod. Paday ka sila sa iyang ngalan, diha sa sayaw sa pangilid. Pawita sila og pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod, ug gidayanan niya ang mapaubsanon ug kadaugan. Pasadya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Pawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagatuo kaniya. Alleluia. Alleluia, alleluia.
Kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas. Si Herodes nga mo'y nagmando sa Galilea, nakadungog mahitungod sa tanang nang hitabo, ug nalibog siya pag-ayo. Kay may mga tao man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias, samtang ang uban miingon pagayod nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Mingon si Herodes, gipapunggutan ko na si Juan, busakin sa mandiay kining tawhana nga daghamang butang akong idunggan mahitungod kaniya, ug midugang ang iyang tinguha sa pagpakikita kang Jesus. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Niabot ta dili lang sa ikaduhang adlaw sa atong tulo ka gabi sa pagampo, pagpasidungog sa atong mahal nga segunda patrona si Santa Teresita sa Bata nga Hesus, kundi ako po ning giisip nga ikaduha sa atong muraog opened Teresian retreat sa parokya nga magtugot kanato nga pinaagi ning tulo ka adlaw nga pamalandong panahon sa misa on the spirituality of Saint Therese. Kita maandam isip parokya sa pagsaulog sa mga adlaw sa nobena o piyesta sa itong mahal nga patrona ang Birhen sa Rosario towards a real spirit of faith, reconciliation, and unity in our parish community as we journey together in hope in this Jubilee year 2025. Kagahapon sa unang adlaw nangutana tag kinsa man si Santa Teresita. Ang atong tubag, siya mao ang gitawag og the little flower of the divine prisoner nga kanunay ni yangad ngadto sa langit nga kansang kasing-kasing ng hupaw diha sa pagkamapasalamaton ug pagkamahigugmaon ngadto sa Dios panahon sa kalipay ug sa mga daghang hagit sa kinabuhi nga siya ang kalag nga mampuon nga modelo sa atong kaugalingong kinabuhi sa pagampo. Karong adlaw mangutana na pud ta pag-usab kinsa man si Santa Teresita. Ang dali natong matubag nga mo ni siya Father si Saint Therese of the Child Jesus. Kun muna ang atong tubag wala ta makaila kaniya. And this may come as a surprise kay kung tinudunay ta nga nakaila ni Santa Teresita sa Bata nga Hesus, we would have answered according to those who have devoted themselves to the study of her teachings, of her spiritual teachings. We would have responded, siya mao si Saint Therese of the Child Jesus and of the Holy Face. Kung dili nato malakip ang phrase of the Holy Face, of the Holy Face, dunay mga nagsusulat, mga spiritual writers nga nag-ingon nga then we would have mistakenly understood masayop ta sa pagsabot sa kanang iyang gitudlo kanato nga the little way. Kay ang the little way is essentially connected with Saint Therese as somebody who is transfixed on the holy face of Jesus. Ang iyang igsuon nga si Pauline nga nahimong Madre Superiora niya dito sa Carmel, panahon sa interview paingon sa beatification ni testify nga tinuod nga si Saint Therese dunay tender devotion to the child Jesus, pero layo rayog kayo na sa iyang tinud-anay nga debosyon ngadto kang Hesus diha sa iyang paghandom pagyangad kanunay sa balaang naong. Her tender devotion to the holy face of Jesus. Unya, si Saint Therese sa dihang nagtinga na siya, sumala sa iyang biographer, gipagawas sa mga madre, gibalhin sa mga madre, ang dibulto
ang hulagway sa Holy Face of Jesus nga naa silang kapilya o gibutang sa infirmary. O si Saint Therese nga nitanaw niini was quoted to have said nga nindot kayo nga ang hulagway sa panagway sa tong Ginoo ang iyang mata daw nagpiyong. Kay ang mata mao man ang bintana sa kalag sa tao. Kung nitutok pa ni siya kanato, makakita unta ta sa kinahilagman ni Jesus og dili na to mapungan, mamatay ta sa tumang kalipay. Mayo na lang gani nga gipiyong ni Jesus ang iyang mata sa iyang panagway sa Holy Face haron kita dili masanag, dili masuwawan sa iyang himaya ug sa iyang dakong paghigugma. Unsa man ni ang debosyon sa simbahan sa Holy Face. Suma sa usa ka dokumento nga that can be traced back to the 2nd century and later appears in another document na nakit-an in the 4th century, usa ka extra biblical source, meaning dili siya kabahin sa Biblia but was considered to be of great importance, kining gitawag og the Acts of Pilate, ang mga buhat ni Pilato, presumably ni Pontius Pilate. Diin sa maong dokumento atong mabasahan nga panahon sa pasyon sa Ginoo, katong babay nga gitalinugan nga giayo ni Jesus from constant bleeding kay nihikap sa sidsid sa iyang biste ug naayo, diha nagbarog sa kadalanan ug pagkakita niya sa naong ni Jesus nga nagkadugo ug nagdudusingot, maisugon siya nga miduol kang Jesus dala ang panyo ug iyang gihaklap sa iyang naong ni Jesus aron kini iyang matagaan og kahupayan, no, ug kaaliman. And she was rewarded for this heroic act of unselfish love nga ang naong ni Jesus nahipatik sa maong panyo nga iyang gitrapo sa naong ni Jesus panahon sa iyang pasyon. Og ang kining panyo gituhuan nga mo'y tinud-anay, nagdala sa tinud-anay nga hulagway ni Jesus, muna nga gitawag kini siya sa pinulungan nga Italiano or Latino, vera icona. Ug muna nga ang babay nga naghupot sa vera icona na ila sa kasaysayan sa simbahan nga si Santa Veronica. Ug nga ang iyang panyo gitipigan niya hangtod nga sumala sa sugilanon sa tradisyon sa simbahan, iya kining gihatag sa ikatulo nga napili nga Santo Papa sa simbahan, si Pope Saint Calixtus. O si Pope Saint Calixtus naghipos niini sa simbahan hangtod nga sometime later in the 1800s sa dihang because of the nationalist movement sa Italy, diin ilang gitangtang tong gitawag og mga papal states. Ang Santo Papa nangadji sa kalinaw, pinagi siyang pagpagawas sa vera icona ni Veronica. Ug sa tulo ka oras nga kini gipagawas para for veneration, misiga ang hulagway sa mong panyo that it led to the Pope nga magpatukod siya og mga kapunungan around the world para pag-venerate sa panyo ni Veronica. The confraternity of the Holy Face was born. Unya ang unang mga ni salmot niini mao si Santa Teresita, ang iyang banay na gidala sa ilang amahan nagpasakop sa maong kapunungan. And when Saint Therese later joined the Carmelite order, ang favorite nga spiritual reading book sa mga mungha mao ang usa ka sinuwat sa usa ka madre, si Saint Mary of Saint Peter, nga miangkon nga gipakitaan kuno siya ni Jesus sa iyang tinuod nga hulagway, that Jesus revealed to her His holy face with the promise nga kung magdebosyon mo sa akong balaan nga panagway, you would be like Veronica, comforting me in the time of my passion at Calvary. Muna nga si Saint Therese usa sa mga nahimong unang mga deboto sa Holy Face of Jesus, so much so nga iya kining gipangayo nga iapil sa iyang pangalan sa iyang pagkamadre of the child Jesus and of the Holy Face.
Nganumang na-attracted si Saint Therese sa holy face of Jesus, and how does it affect her idea of the little way isip paagi nato na maduol ta pagdali sa Ginoo? Para kang Santa Teresita sa bata ang Jesus o sa balaang panagway, ang holy face represents the words of the prophet Isaiah, chapter 53, verse 2. Diin nagkanayon ang propeta referring to the suffering Messiah nga walay kaambungan nga mapalga nato sa iyang panagway. Walay dungog nga atong makitaan sa iyang panagway, gisalikway siya sa kadaghanan. There was no beauty in him, no comeliness, no dignity that would attract us to him. Para ni Santa Teresita sa Batang Jesus and of the Holy Face, ang incarnation dili lang ang pagpakatao sa Dios isip tao sa makanato gawas sa sala. Iya pagyong gitago ang iyang himaya sama og panagway nga gitakpan, gitakuban og bilo aron dili mahimong dayag ang Dios ng panagway sa mga inadlaw-adlaw nga pag-antos sa kinabuhi. Nakahuna-huna si Santa Teresita niini kay sa adlaw sa iyang pagsulob sa abito isip Carmelite sister or Carmelite nun, ang iyang amahan wala katunga. Ang iyang amahan nga iyang giisip nga iyang hari, ang iyang amahan nga iyang gipangga sa tibok niyang kasing-kasing, wala katunga kay nagsugod na pag-antos sa usa ka kondisyon nga nakaapekto sa iyang mental health. Mura og Alzheimer's sa atong panahon, mura og dementia, but at the time, it was considered some form of insanity or mental illness. Nga mukalitlag kawa o dili makitaan o wala na sa iyang kaugalingon. At the time nga naghimo siya sa iyang pagdawat sa abito, nagdala siya kandila nga nalanay panahon sa seremonyas o iyang gihisama ang iyang kinabuhi sa kandila nga nalanay. Isa lanay na ning kandilaa, mopod ang akong kinabuhi, wala na'y mas laong pa nga mga pag-antos nga moabot sa akong kinabuhi, nining dako nga kaguol nga akong nasinati, nga akong amahan nag-inusara na sakit o makauuaw kayo nga sakit o wala makiguban kanako, nining labing importante nga adlaw sa akong kinabuhi, nga akong gitugyan sa Dios ang akong pagkaako. Unya, nakahinumdom si Saint Therese nga diha siya'y pananaon. She had an earlier vision nga nakapahasol yun kay niya. Wala man siya magdamgo kay nakatog, she had a vision. What was her vision? Diha siya sa garden, isip o sa kadalagingging nga bata, nilabay ang iyang amahan, wala makaila kaniya kay naputos ang naong og apron. Kanang isulob sa mga kusinira sa kusina. Her father walked past her, his face veiled with a kitchen apron. Naglibog si Saint Therese, kanong katumay ang nakitaan siyang pananaon. Ang iyang amahan was away on a business trip, but she had this vision on this day of her clothing, nakasabot siya nga gitag-an na day sa Ginoo ang pag-antos siyang amahan. Ug para niya, ang iyang amahan nakasunod sa hulagway ni Jesus nga mapaubsanon nga mitago sa iyang himaya diha sa bilo sa inadlaw-adlaw ug dili malikayan nga tawhanon nga kasakit ug pag-antos. The little way, therefore, the shortcut to holiness is by way of the imitation of Christ. Sundo nato ang Ginoo sa iyang pagka-mapaubsanon. Mutago ta sa tong kaugalingon, dili nga magpaubos ta kanunay o dili ta ganahan musalida o magpakita sa tong mga abilidad, kundili we must be willing to imitate the humility of Jesus by putting ourselves under the veil, by our willingness to hide ourselves under the veil of daily suffering. Mga tao nga itong gitabangan, nga dili kay bawo mo pasalamat, nga tawgon pa ta nga dautan, mga asawa nga ang bana nag-adik-adik, mga anak nga dili na munimba, or dili na mutahod sa ginikanan o gikasakit sa ginikanan,
mga bingkil nato nga dili mag-abot ang atong mga batasan, ang atong pagsuyaay, ang atong pagtandiay, kung moabot ang sakit nga dili kalikayan, kung namiligro ang atong kinabuhi, kung ang atong kwarta ni kunhod ug wa ta kibawog asa ta ug kabuhian, kung ang atong tanlag nagtulisok ka nato sa atong sala nga dili mabiyaan, kung doon na tayo mga pagduda kung nibati pa ba ang Ginoo kanato, we are going through the veil of suffering like Jesus' holy face. Kay si Santa Teresita, venerating the icon of the holy face of Jesus, nangadji sa ingon, "Tagui ko Ginoo, bisan sa kinahiladman nga bahin sa yuta, bisan dili makabot sa kainit sa adlaw ug kahayag ang akong kahimtang. Tagui ko Ginoo, basta ipaniguro lang nako nga iniglabang nako nining kinabuhia, imong ihatag kanako ang ganti of the eternal face to face with you in heaven." Ang pangandoy ni Santa Teresita is willing to suffer under the veil of non-recognition, of being neglected, of being ignored, of going through difficult suffering for the sake of that meeting in heaven nga maingon si Jesus kang Santa Teresita, "Tangtango na nako ang bilo sa kong panagway, we can now see each other in an eternal face to face." Munay gipangandoy ni Santa Teresita ug muna ang tumong sa little way. Nagpasabot kini sa musunod nga ang atong inadlaw-adlaw nga mga kagulanan, pagsulay, mga kapildihan ug unsa pa diha, dili di ay mahimo daing muginansya ta niini if we use it as a form of prayer nga atong ihalad to purify ourselves as well as for the intention of converting others to Christ. Nagamito nato ang atong suffering. Si Saint Therese sa dihang gitibi na siya, unya gisugo siya siyang igsuon nga madre nga painit didto aron dili kahutoyon, og sa dihang hinay siyang nilakaw painit, nakasugat sa glaing madre o giingnan siya nga nganong nilakaw man ka nga naglisod man kaglakaw. Ningon si Saint Therese nga basi na lang didto sa halayo nga lugar dunay misyonero nga gikapoy na ang mga tiil paglakaw kay nagsabwag sa ebanghelyo, ug ang akong pag-antos akong gamiton to energize him aron mo padayon siya paglakaw ug pagsabwag sa ebanghelyo sa labing suok nga bahin sa kalibutan. Our suffering can be a fuel for our purification leading to holiness. It can be a fuel for us to evangelize others, to convert others by offering it to them. And it could also be, more importantly, our way of imitating the face of Jesus nga ma-imprint on our lives. Wala man ta papangadjia nga puston sa Ginoo ang atong kinabuhi og mga pagsulay ug katalagman. Apan ang gipangayo sa little way of the holy face of Saint Therese is kung moabot man gani ni use it to our advantage. Be willing to accept it and use it to our advantage and for the progression of God's kingdom on earth. Ang ebanghelyo karon naghisgot nga usa sa mga si Herodes, usa sa mga namunuan buot makighimamat ni Jesus kay nakadungog siya daghang mga butang may tingod ni Jesus. Ang mga biblical commentators are saying it is a sorry state. Ikaguol nato nga ang interes ni Herodes ni Jesus murag interes sa usa ka tawo nga ganahan muhangop sa artista nga sikat apan wala modot sa iyang kinabuhi. Our fascination with Jesus could just be superficial if it does not carry the marks of his suffering that he bore on his holy face, and Saint Therese understood that. So ang fuel sa atong spirituality is the everyday inconvenience of life, kaysa umong paagi ang dali nga pagka-identify nato sa Ginoo ma-facilitated, and like Saint Therese someday
we shall be rewarded with the eternal face to face with Jesus. Amen. Palihog manindog para sa pagampo nga katilingbanon. Nasayod kita nga daghang dautan sa kalibutan tungod kay nabuntog naman kini na Hesus ang dautan pinagi siyang kamatayon ug pagkabanhaw pangayuon nato ang sa Dios nga unta siya modangop kanato sa iyang mahigugmaong panabang samtang kita moingon ipadan-ag kanamo ang imong kahayag o Ginoo. Nga ang nagapanaw nga simbahan, pinaagi sa iyang makanunayong pagsaksi kang Kristo, diha sa pulong ug sa buhat, makapadasig sa katawhan sa pagbag-o sa ilang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kanasuran, mubiya sa ilang walay pulos nga lumba sa pag-angkon ug mas gamhanang mga hinagiban sa panggubatan. Hinuon, magkauyon ug magmalinawon silang magpuyo. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga gilutos tungod sa ilang mga gituuhan, mulampos sa pagdaog sa ilang kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton o mga baldado makadawat sa kahupayan sa gugmang Diyos nun, gikan sa mga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay mahimong luwas gikan sa mga kasamok niining kalibutana, ug makatagamtang sa kalinaw walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Dios ang mga mahan padayon sa pag-alim kanamo gikan sa tanang dautan ug padanaga ang imong Dios nung kaayo dinhi kanamo pinaagi sa gahom ni Hesukristo among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo nga ngako nga iyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa nga tanan. Samtang nagasangyaw kami Ginoo sa imong kahibulungan nga mga buhat diya kang Santa Teresita, nangaliw po kami aron nga sa mga nahimot ka, nga sa iyang pahanungdan imo sa puntang dawaton, ang among mga pag-alagad, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa nga tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayud ang imong kahibulungan nga providensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugmang ipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan sa kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga ihatag nga umaabot sa nga kalibutan.
ubo sa uban sa tanang mga anghel o mga santo sa langit, nagadaig kami kanimo sa walay hunong nga pag-awit. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuma, puno ang langit ug yuta sa imo Hosana sa kahitaasan. Naigunang nagaandi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu anong pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na abad, si Kristo, si Kristo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang amo Santo Papa, ni Jose among tigdumala sa mga reliyoso ug alang sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang mamaigsoon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluyi kaming tanan. Himo kami ang ngayan na makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios,
kang San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, kang Santa Teresita sa bata nga Jesus, sa tanan nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amoy kaong nga daygon ug amoy kaong himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag na kanimo makagawom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanong dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Og karon magampo kita sa mahan ginamit ang pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon atong itunol ang timaan sa itong pag-inigso unay. Kaluy kami, kaluy kami.
Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang idapit sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping uta kanato alang sa kinabuhing dayon. Magampo kita kining lawas ug dugo nga among gikalawat Ginoo, maghatag unta kanamo sa kusog ug gugma nga magkapahiusa kanamo kang Santa Teresita diha kanimo, ug tungod sa maong gugma makapatinguha niya sa imong kaluoy alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Kini among gipangayo pinangin ni Kristo among Ginoo. Atong isunod pag-una ang panalangin sa mga roses ng inyong gidala, timaan sa inyong debosyon, o timaan po sa pasalig ni Saint Therese that she will spend her heaven by doing good on earth and she will let down upon us all a shower of roses. Ginoong Hesukristo, sudunga nga mapaanguron kining mga rosas nga among panalanginan, aron pagpasidungog kang Santa Teresita sa bata nga Hesus, imong ulay nga esposa. Itugot nga ang tanan nga malipay sa iyang alimyon, magsunod sa iyang mga lakang o pinagi sa iyang pangaliya, makadawat sa kayuhan sa lawas ug kalag, kay ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangup kami kanimo Santa Teresita sa batang Hesus ug sa balaang naong sa imong hamubong kinabuhi dinhi sa yuta, naningkamot ka kanunay sa pagtuman sa kabubuton sa atong langit ng Amahan, ug gitugyan mo ang imong kaugalingon ngadto kaniya puno sa paghigugma ug pagsalig. Aron pagpasinungog kanimo among gipanalanginan kining mga rosas, ipadangat alang kanila ang kadasig sa pagsunod sa imong gagmayng paagi sa espirituhanong pagkabata. Aron bisan ang among agianan tunukon, magasalig gihapon kami sa among langit ng Amahan, ug maningkamot paghigugma kaniya ug pagpahigugma kaniya. Santa Teresita sa bata nga Hesus ug balaang naong, iampo mo kami. Dalion lang nato ang atong pagtunol sa mga pasalamat ngadto sa musunod, ang atong lay ministers, atong collectors, ang atong MOAS, lector, cantor, samis, ang atong choir nga mao ang Shrine Harmonic Choir, daghang salamat. Ang atong SOCOM volunteers ug sa FDT ang Familia de Teres, ug hilabi na gyud kaninyong tanan nga matambong niining misa karon, og special thanks to Senior Carlo. Sa makausapa, daghang salamat og labi sa nga tanan ninyo mga deboto, parokyano, mga bisita nga miduyog nining ikaduhang adlaw sa tong Triduum, kay tungod sa uwan na agyapon mo, kung wala pa mamuto nga kami mga team of pastors mo undergo ang taog mental health crisis karong gabi una. Salamat nga na wala may mag-crisis kay nito nga mo. Ugma sa gabi human sa ikatulong nga adlaw o katapusang adlaw sa Triduo, sa alas 8 among mong dapiton nga mubalik sa simbahan paguban sa mga kabatanunan nga magsaulog sa Taysay prayer. Hinautunta nga mo bulig mo niini. Ang Ginoo manaa ninyo. Ug manalangin kaninyong makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong dadon ng kalinaw ni Kristo.